RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gigi, hingkod ang pangidaron, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gipanag-iya sa akong mga apuhan nga hinatag sa gobyerno, dugay ng panahon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, Uy, may kinasuroy ka din silang lulog-lula ni mo, Gigi. asa naman sila, ma? Kay surprise ko silang lulo og lula. Ay, naraman na sila sa sud, God. Kay sukad nga, ako na'y nagbantay anak nila. Di ko man yun na tugtang manlakaw og layo. Kay ka na laging malimo to sa balik din hisbay nga ilang giabangan. Ang tuod, ma. Nagpadako lagi og bay nang nasa unahan lang natong atbang mano. Nagpa-concrete man na sila sa ilang bay. O bitaw, murag ilang yutang ilang gitarukan na ng ilang bay. Ha? Dili na ilang yuta, ma? Sa imo man ang mga apuhan. Unsa? Ilang lulo og lula? Oh, good. O niyang imong mga apuhan na hinonang nag-abang din, he. Uy, nganong sila may namuyo diha? Ay, sa sobrang kaayos imong mga apuhan nila, kay kaila man na sila. Suod man na sila kaniadto pa. Mao ba? Uy, dili sila angay nga magpa-concrete na ilang bay diha, ma. Kayo gamiton na nilang lula og lulo ang yuta. So ako naman lang. Ay, ang bot sa imong mga apuhan. Uy, hagbay ko na silang gipasidanaan, ana. Daga pa man sabgod ko nga nagpuyo na sila diha. Saksi gyud hinoon ko silang kasuod kaniadto. Pero murag nagpahimos na magyud ng mga tawhana ng yuta nga libre pa. May titulo ba silang lula og lulo ang yuta, ama? Murag duna, oy. Pangutan aga ni mga apuhan mo. Ay, uoy, dudamit titulo na yuta. Hinatag na sa gobyernong lunaa ka ni Adto. O ganoon na may mga titulo. Unya, lo? Ganon dili man kita ang namuyuan ng yuta, ah. Suod na mong lula ni mo ng mga namuyo diha. Nihayo na mo na sila ka ni Adto ga. Pagpayag sila diha. Di sugot na sabi kay bakante pa sa yuta ka ni Adto. Araw po mapuslan. Unya, kay nidako naman ng ilang bayron. Nagpa-concrete man. Maulag eh. Wa man unta sa mong sabot ka magpadako sila silang bahay. Unya, lo? Wa pamasab noon na ito gamitan na yuta. Aw, gamiton na lang na nato, lo, eh.
aron dili na mo mangabang dinhi. Pero sa umsad ka na nagto sila pagpapahawa. Maglisod na tagpapahawa na diha. Kay konkreto naman ilang bahay. Magsulti lagi unya may lula ni mo, ana. Wa masyap sila manangid, ana, nga magpadako o magpakungkit siya silang bahay. I-remind na sila anak luoy. Kaya nagsige na ginas padako silang bahay ay. Kung hiba palang untak ko kaniadto pa, nga ato di ay ng yuta aw ako na ni badlong anak nila luoy. Ayos, paghinamot na na, Gigi. Di ba yung ipaagi na sa kasuko? Kaya basta yuta na gani, init, di ba yung kayo ng dibatihon? Lo. Unsa? Mauna ma. Mura man noon og si Lolo na ang nahadlok ng mga namuyo diha sa yuta. Mao na akong giingon ni mo, G. Gamura bag dili kaik ang imong mga apuhan na ng mga namuyo sa ilang yuta? Kay ngano di ay ma? Ay, tungod lagi sa ilang kasuod kani adto pa. Oy, di na mahimo anak ma oy. Maayong mintras karon pa lang mga buhi pa sila sa Lolo ug Lula. Mapapahawa na sila diha. Kay maglisod naman unya ta. Kung kita na mo papahawaan na nila diha. Unya, kay di man kahapahilap tang lolo ni mo na sila. Hay dili ma. Sila si Lolo na nooy mo'y nangabang. Unya sila mo nagpahimo sa yuta ni Lolo. Ako'y musuway og papahawaan na nila din ha ma. Akong ingnon nga ato na nang gamiton ang yuta. G. Nasyak ko sa akong nahibawan nga ang yuta sa unahan lang og jutay sa giabangan sa akong mga apuhan, ila ba di ang yuta. Nga gibayan ra ba og concrete sa ilang silingan nga mga suod ra sabsukad pa kaniadto sa akong mga apuhan. Naangkon kuno na sa akong apuhan kining yutaa, dihang gihatag kini sa gobyerno nila dugay na ug may titulog gyud sila anang yutaa. Unya, Oo, ikaw, kung gusto kag yung tukion ng yuta. ma kinahanglan gyud na. Mintras naa pa silang Lolo ug Lola. Hain man ko nung tituloan ng yuta, ama. Naambot nilang papag mama, oy. Sila'y pangutan na, anak. Kanong nangita ka man sa tituluan ng yuta, G. Gayod lang, Lo. Mangita yung kang gumot, G. Di man kudlo. Ato lang bawion o gamiton ang ato. Dili kay lain ang makapahimos, ana. Unya kamo o. Kamo na hinoon mo nangabang dinhi. Hey, murag ikaw nagyoy makaakos pagliho ka na, G. Kaya sa pagkatinood lang, maikog na yun mi nga mapapahawa na nila. Lo, ayawan ng ikog-ikogoy. Kay mahal na kay yuta ining dapita. Unya basin simba ko. Lain na unya noon na makaangkon na ng yuta Ha? Hay nang titululubi. Kayo siya lagi imong buhaton. Ako silang papahawaon diha, Lo. Siya? Mao nga hain ng titulo. Kay gabsinan ko ba yan is trabaho? Aron maatiman ko ni yuta Be, abi ng titulo, Lo. Ay, ambot ilula ni mo, eh. Unsa? Siya minagtipig at tusukan pa pagkadawat mo anang yuta, paghatag sa gobyerno ana din na mo. Hain man si Lola. Ay, dala naman na des kaban, God. Ang bilabi. Kaon man mo. Atong bawion na inyong yuta la ni anang nagpahimos na ng yuta Samtang kamo nangabang nanoon mo la. Unsa? Kinsa ka? Ang apo ko nila ni Lola Maming o Lolo Berting. Og ni ako, kay badlongon mo nga dili na magsigi og padako og pa-concrete sa inyong bay, kay gamito na namo ning yuta Unsa? Og may ebidensya gyud ko nga sa akong mga apuhan kining yuta kay may dagi kong tituloan ning yuta Uy, Kamo may titulo ba mo ini? bahala mo pila ka titulo inyong gikuptanan ng yuta.
Dili dili mamahawa din kay dugay nimi nagpuyo din he. Unsa? Isog kaayo nagpuyo sa yuta sa akong mga apuhan. Nga dili ko nun nila ihatag namo ang yuta, bisan og may titulo pa mi aning yuta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Kini yuta nga gipanag-iya sa akong mga apuhan, gihatag po no kini sa gobyerno nila dugay na, og may titulo sila ining yuta. Unsa kalig-on ang pagpanag-iya sa akong mga apuhan ini? Ikaduhang pangutana. May nagpuyo ining yuta nga suod sa akong mga apuhan. Dugay na silang nagpuyo dinhi og di naman mamahawa kung among papahawaon. Unsay among buhaton? Ikatulong pangutana. Ang ilang bay, ila na rabang gipadak-an o gikonkret. Kung amo sila papahawaon, makabayad ba mi sa gasto sa ilang bay nga gipatukod sa among yuta? Ikaupat o katapusang pangutana. Kung dili gyud sila mamahawa, unsa may among buhaton nga mamahawa sila sa legal nga paagi? May mahatag ba muna kong abogado nga maayong mohandle ining among problema? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gigi. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog, ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal. Personal, mga problema nato sa atuang mga kabanay, kapikas, no, sa atuang mga sama, no, ug sa atuang mga kabutangan, sa atuang pagpantrabaho, sa atuang mga yuta, mga personal natong mga problema, mga emotional natong mga problema, ayaw na mong kabalaka. Ngay mo kagolbe, ipadala ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo ang importante. Kumplituha palihog ang mga detalye anang inyong mga pangutana. Pasabtami, ngano ni? What happened? Ngano na ingon ani man ni, no? Para mas maklaro ang amuang mahatag nga tambag ug tubagan ng inyong mga pangutana, guys, no? Ay mo kabalaka kay kung panalitan di mo gusto mahibaw-an ang inyong pangano ay alyasan lang po na nato, no? Don't worry about ana. Ato lang na siyang himuan og alyas, ha? Pwede ninyo ipadala ha, magkalain-lain yun ha. Ato ang mga suwat, pwede po mo ninyo ipadala man, di ba, sa mga email address or pwede sad sa katong postal address nato. And shout out sa tanan natong mga likers and followers. Good day, Attorney from Visera, Noemi Lino, Haro de la Cruz et Chavez, regards, Gilma Catherine Maranan, and Jillian Monique Smith Larino, of course, from Minglanilia, and Melanie Kimpan Alvero, Berlin Kabugas, Romero, Charina Badilla, Taro Pico, avid listener sa kiniyang akong suliran, also to Carlito Enabore, Jonathan Garay, Josely Alaan, Gilbert Bayawa, Yamirech Ibale, Davin Helaga, Marife, Monica Bugtana, Jessie Maluya, si Josipal, si JZ Aisa, si Angeline Viola Guzon, Trajano II. Good afternoon, Attorney Elaine, listening from San Vicente, Bontoc, Southern Leyte. Si Asiren Arat Nakla, Nokrap. Hi, Ma'am Elaine. Gwapa kayo ka, Ma'am. Pa-shoutout day ko, Ma'am Elaine, to my family and friends. Ug sa akong kauban nga loom weavers. Sila si Tia Oping, Ate Vic, Ate Natang, Ate Chona, ug sa among manager nga si Ma'am Lourdes. Nagwapa kayo. Parehan ni mo, Ma'am Elaine. Agoy, ug daghan salamat sa pag-greet namo. Ma'am Elaine from Joyce Orfano, Gloriana. Hi, Ma'am Joyce. Hi also to Angelo Tejones Lariosa, Queen Colina Nobong. Muna, magpasalamat yun kayo mi. Sa tanan nga mga naminaw ug padayon nga nagsubaybay sa atuang programa og ang atuang letter sender karong adlaw punto legal taga Lapu-Lapu City si Jeje ni suwat ni nato kay punto legal kabahin sa yuta nga gipanag-iya sa iyang mga apuhan nga hinatag sa gobyerno sa dugay ng panahon. Nga murag naa manggod kuno ni problema ning iyang yuta kay gibalayan og konkret sa ilahang silingan, no, nga suod ra pud sad sa ilaha, no, sa iyang
apuhan. Kunya ni angko naman siya nga iyaha kuno to. Sumuna ni iyahang mga pangutana. Unang pangutana, kining yuta nga gipanag-iya sa akong mga apuhan, gihatag kuno ni sa gobyerno nila dugay na. Ug may titulo sila ni ining yuta, unsa kaligon ang pagpanag-iya sa akong apuhan ini. Kung naa kay title, meaning to say, gigrantan mo sa gobyerno og titulo, meaning gitagaan mo yuta nga inyuhan na, ug ang titulo mo ay pinakalabing ligon nga ebidensya. Title, transfer certificate of title under the Torrens system. Mao na pinakaligon nga ebidensya para mo pamatuod nga kamo ang tag-iya anang yuta ang imong apuhan. Diin ngan niya mismo ang nakabutang sa titulo, mao tag-iya gyud anang yuta. No? Inana mo na pinakaligon gyud, way lain. Ikaduhang pangutana, may nagpuyo ining yutaa nga suod sa akong mga apuhan. Dugay na silang nagpuyo dinhi. Ug di naman mamahawa kung among papahawaon unsay among buhaton. Okay. I-correlate na nako si mong unang pangutan na diniingon ka nga naa kay title anang yutaa. Therefore, kung naa kay title anang yutaa, naa kay katungod anang yutaa ug angay lang na kamo may magbuot kinsay papuyon o kinsay angay papahawaon kung naaman gani ni gamit or nagpuyo ana. Di sila pwede makapangangkon ana kay like I said ang labing ligon nga proof pagpamatuod nga kamoy tag-iya ng yutaa is ang title. Ikatulong pangutana, ang ilahang balay ila na rabang gipadak-an og konkret kung amo silang papahawaon makabayad ba mi sa gasto sa ilahang balay nga gipatukod sa among yuta. Okay, akong pangutana, nag-abang na sila dinha ninyo? Maski pag nag-abang na sila dinha ninyo, ang kana rabang sabot na tus abang kung mahuman ng abang, kung di ang di ninyo maibot, no? Mahabilin o mahimong mahimo na nga mapunta na sa tag-iyas yuta. Samot na kung wa man gani sila nag-abang, no nya nagpatukod sila, kibaw silang dili ilahang yuta, wa man sila'y titulo, then wa sila'y katungod nga maningil ninyo sa pagpatukod anang yuta kay wa ra ba maningil pud abang nila. No, dili mo obligado nga mo bayad nila kung ugaling maabot naman ang panahon na inyo nang gamiton ng yuta unya inyo na silang papahawaon ha. Ikatulong pangutana. Ang sunod ng pangutana, may nagpuyo ni ining yuta nga suod sa akong apuhan, dugay na silang nagpuyo dinhi og di mamahawa kung ilang papahawaon unsay angay buhaton. Okay, kinahanglan nga mo file ta og kasong gitawag na ejectment. Kanang kaso nga ejectment maunay kasong i-file nato aron mapapahawa nato ang kanang nagpuyo dinha kay wa man sila mo patuo sa ato ang pagsulti nila nga hawa mo, demand letter, barangay, di man kaha sila, di man sad pwede nga ato lang pong bungkagon og kalit kay dugay-dugay na ra ba silang nagpuyo po dinha. Wa gipud ta sa saktong proseso sa pagpapahawa pud ana nila anang yutaa. The only way and the best procedure is the case that we will file nga gitawag og ejectment. Katapusang pangutana, kung dili gid sila mamahawa, unsa may among buhaton nga mamahawa sila sa legal nga paagi? May mahatag ba mo na kung abogado? Agoy, nga maayo mo handle sa ay aning among problema agkoy kadaghang abogado sa lapu-lapu, no? Di lang kumupangan kay magmangigin niya sila. Taga Cebu rabaya ni, ako rabay na presidente sa una og na governors IBP na kung mo-mention kung usa man luod yun ni tanan. Basta ingnon lang tika daghan kaayong mga abogado din sa lapu-lapu. Dani na sila grupo nga atong tawgon og Mactan Island Lawyers League or MIL. Mga ligon kini mga abogado sa lapu-lapu. Pwede ra gyud kang moduol ana. Kay kung di gyud sila mamahawa, like I said, kinahanglan man ka mo file og ejectment nga kaso. Kung moadto naman gani kag abogado dalhatan ng papilis nimo igog pagprobar nga kamo gyud ang tag-iya anang yutaa para naapod mo'y basihan sa pag-file anang maong kasong gitawag nato og ejectment. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.